Kiro tong apostoles, ikaw ra may supakiro. Sunod pa. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am... Sa Plaza Independencia, Cebu City, o natay mahimo o maganap ay magaganap tayo na debate this morning sa pagitan ni Brother DC Cugtas at Bro San Pablo Alima. Ang tema na pagdebatihan karong buntaga, pamatud-an nga ang tinuod nga bunyag nga gisugo ni Jesus mao ang bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo sumala sa Biblia. Affirmative, Bro Paul San Pablo Alima, nasa kung wala. O ang negative monigar ni Bro Danny DC Cugtas diri sa akong tuo. Mao ni ang atong mga lagda sa debate, mga kaigsunan, igala nga mga manuo, mga kuan diha live. So welcome muna mo diri live nga mga nagtanaw karon. 10 minutes mao ni flow sa debate. 10 minutes na pagpabarog sa matag habi. Unya sundan ni og 10 minutes sa nga cross-examination. Unya one round system. Okay, 5 minutes ni summary. Okay, so gist ni siya. Unya ang matag summary o conclusion 5 ka minuto. Katapusan yung mamulong ang affirmative. Okay, 1 minute ang pangutana. Unya 1 minute ang limit sa tubag. Ang mga pangutana ibase gyud sa tema. Unya number 5, dili obligado motubag sa pangutana kung wala sa tema. Mo object dayon sa moderator kung dunay wala pa sa rules, pero bantayan nato ni nga dili kayo daghang objection. The moment nga mulapas atong bantayan kay sa kaikasiyam hatagan og warning ang mulapas sa lagda sa debate, tulo ka warning atong hatagag penalty. Kuhaan o oras kung siya'y nangutana or dugangan og oras ang usa kung siya maoy ang kontra mo'y nakalapas. Okay? So mo na i-penalty kung magkuhan og warning. Unya mohilom dayon sa ang duha ka habi kumusulti na ang moderator. Okay, para ni sa atong mga kaayusan sa debate, kailangan na mohilom ang matag habi. Mosunod sa ruling sa moderator, of course, kung kini mahikayon sa rules. Okay? Unya na sila ginotary nga nagdala og galingong sound system, kaya natay mga sound system diri tagsa. Alright. So akong pangutana, muuyon ba ang duha ka habig sa na maong format o rules sa debate? Alright, uuyon ang matag habig. Unya karon atong pasultihon una, welcome or promotion kung namoy gustong i-promote nga programa. Atong unahon ang atong affirmative, Bro San Pablo Alima, greetings or promotion kung namoy mga programa. 2 ka minuto. Okay, daghang salamat sa atong tinahod nga moderator o sa ako sa pinangga nga kaatbang niining mong debate, Brother DC Cugtas. Sa tanan nga naminaw nining atong debate sa pagtuo o sa atong viewers sa Crusaders Channel. So ayaw kalimti pag-subscribe o daghang salamat o maayong buntag kanatong tanan. Alright, salamat. O ang negative, tagalog nato no makaputog 1 minute. So tagalog 1 minute sa greetings o pasalamat or pasalamat. Greetings o promotion di sa inyong mga programa. Brother DC. Salamat kay Brad Rian Fuentes, atong moderator. Ini nga atong debate, no? Kontra sa dili mo na kontra sa pagtuo lang Brother Paul Alima, no? Sa Catholic Faith Defender, pero ako na usap mga akong puluhan. Kuha ko karon Catholic Faith Apostol Doctrine Defender. Na sa tanang mga viewers, kaya nakalive man daron, inaot nga inyo ng paminawon, ug Timothy Bangon, kinsa ang naas kamaturan.
Salamat kayo. Alright. So, mo to, mga kaigsunan, higala. O sa dili madugay, ato ning sugdan, paminaw na to ang 10 minutos na pagpabarog sa affirmative, patindog sa iyang gitindugan nga proposition sa maong debate. Welcome na to. 10 minutes, Bro Paul San Pablo Alima. Yeah, okay. Go ahead. Okay, salamat sa atong tinahod nga moderator. Og niining kabuntagon, katungdanan nako ang pagpamatuod. Sumala sa timang gikauyunan, nga pamatud-an, ng tinuod nga bunyag, nga gisugo ni Jesus, mao ang bunyag sa ngalan sa Amahan o sa Espiritu Santo, sumala sa Biblia. Nganong mauman kini ang tinuod nga bunyag, nga gisugo ni Jesus? Kaya atong Ginoong Kristo di man gyud mosultig baka. Og dinhi sa The Great Commission giklaro sa atong Ginoo ang bunyag nga iyang gisugo. Miingon siya, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kini ba nga bunyag nga gisugo ni Kristo tinuod ni o dili? Ang tubag tinuod kay si Kristo di man mamaka. Og miingon si Kristo, tudloi sila sa pagtuman sa tanang butang nga gisugo ko kaninyo. So ang ipatudlo, ipatuman di ay kanang bunyag nga iyang gisugo. Og unsa man ang bunyag nga iyang gisugo, miingon siya, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So, dinhi pa lang niining maong bersikulo na proibahan na nako ang tema nga pamatud-an nga ang tinuod nga bunyag nga gisugo ni Jesus mao ang bunyag sa ngalan sa Amahan o sa Espiritu Santo. Otherwise, kung di ni tinuod, nan si Kristo na maka. O kay negative man ning akong kaatbang, so iya ning supakon nga dili tinuod ng sugo ni Jesus nga bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Pero ako nadaang gubuon ang iyang mga bersikulong pagagamiton. Ang iyang yung bersikulong gamiton ini, kinig yung buhat 2:38. Gamiingon ang Apostol nga Pedro, gidapit niya ang mga tao nga magpabunyag, maghinulsol sila sa ilang mga sala o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo. Ato lang raang ipahibaw sa akong kaatbang nga ibutang sa bokabularyo sa imong kahibaw, Mr. Kugtas, nga kanang 2:38 dili na mao ang aktual nga pag-administer sa baptism. Nganuman, kanang maong bersikulo pagdapit pa na ni San Pedro nga sila maghinulsol. O kung sila maghinulsol, nan magpabunyag sila sa bunyag ni Jesucristo. Nganong mao man ni ang giprescribe ni San Pedro? Kay dito sa Israel, dunay existing nga baptism. Mao ang bunyag ni Juan, sumala sa Juan buhat 19:4. Ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol. Dayon giprescribe ni San Pablo nga kamo nga nagpasok, di na mo kinahanglan bunyagan sa bunyag ni Juan. Kundi ang giprescribe nga bunyag mao tong bunyag nga gisugo ni Jesus. Unsa man ang bunyag nga gisugo ni Jesus? Mateo 28:19, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So kining bunyag sa Katoliko kompleto. Kay naagod ang ngalan sa Anak, ngalan ni Jesucristo. Pero ang ila, bunyagan lang sa ngalan ni Jesucristo. O kung sa man ang mahitabo, Mr. Kugtas, kung ang imong bunyag lang sa ngalan ni Jesus, mo ni ang nahitabo dinhi sa buhat atong babasa 8:16.
Kay ang Espiritu Santo wala man mukunsad bisan o sa kanila, nabunyagan lamang sila sa ngalan ni Hesukristo. Sa ato pa kundi ka mosunod sa bunyag isugo ni Hesus, nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, ang imog yung bunyag lang sa ngalan lamang ni Hesus, mahisama ka niining giingon sa Buhat 8:16 nga naay nabunyagan lamang sa ngalan ni Hesus o wala makadawat sa Espiritu Santo. So kung ang bunyag di ay ngalan lang ni Hesukristo, di ay makadawat sila sa Espiritu Santo. Unsa may ilang nadawat? Siguro Espiritu Tunto. Mo nang dakong tinunto kining bunyag nga sa ngalan lamang ni Hesus. Ngano man, wa gyud magsugo si Hesus ana nga bunyagi sila sa ako ngalan lamang. Ambot inoon niya og makaprove ni siya. Pero base na mangutanan na siya, Brad Paul, naabay apostol nga namunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, no need na nga basahon. Ngano man, ang sugo ni Hesus, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, ug tumanan ninyo ang tanan nga akong gisugo kaninyo. So ang mga apostol, nga wa magsupak-supak sa Ginoo, dito man sa sugo sa Ginoo, nga sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kaya wa man siya magsugo, nga bunyagi sa ako ngalan lamang, o kung ang bunyag ni Mr. Kuktas, ngalan lang sa ngalan ni Hesukristo, wa man si Kristo magsugo ana. Mo nang problema niya o niya. Kung unsa nga bersikulo mabasa nga si Kristo nagsugo nga bunyagi sila sa ako ngalan lamang. Kay ang Acts 2:38 sa ako nang giingon dili na maong aktual nga pag-administer sa baptism. Kasi mo na iyang gamiton niya. Brad Paul sumala sa Acts 2:38 unsa man ang bunyag nga gi-prescribe ni San Pedro. Ang tubag nato ana, militok si Pedro nga ang ilang ibunyag ngalan ni Hesus kay naay existing nga baptism dito to distinguish ng ilang gipromote nga baptism dili baptism by John kundi bautismo ang gisugo ni Hesus diha sa Mateo 28:19. So niining kabuntagon akong naprobahan nga ang bunyag nga gisugo ni Hesus bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, o kung mangutana siya sa mga pangutana nga dili sa tima, di ko obligadong motubag. Kay naana sa rules, ang pangutanang wala sa tima, dili obligasyon sa usa ka habig na tubagon ka na. Busa niining kabuntagon, na proibahan nako ang tima nga akong gipamatunan ug andam nako nga modawat sa iyang naglagubo nga mga pangutana. Salamat, salamat Mr. Affirmative. Ayaw na pa duha ka minutong gi-wave. Okay, so next part na to, sumala sa atong format, kani sundan sa pangutanang 10 minutos. Okay? 10 minutos nga pangutana atong iset. Okay, atong dapat timanan nga dunay usa ka minuto sa pagporma sa pangutana unya usa ka minuto pod limit sa pagtubag. Okay. All right. So 10 minutos, Brother Danny. Imo nang panahon sa pagpangutana. Okay, salamat kay Brad Rian Puentes. O niya, iko man. Gigamit niya ang Matthew 28:19 nga dunay sugo. Ang gisugo mga apostoles. Ingon si Kristo, unyagi sila sa ngalan, Amahan, Anak, Espiritu. Masulti ba ni mo Brad Paul? Kisay ngalan sa Amahan, Anak, ug Espiritu, kang ipabunyag ang ngalan sa Amahan ug sa Anak ug Santo. Objection, Mr. Moderator, naa sa atong rules
Rule number 5, dili obligadong motubag sa mapangutana nga wala sa tema. Ang atong tema, ang bunyag gisugo ni Jesus sa ngalan sa Amahan sa Anak o sa Espiritu Santo, akong naprobahan o mismo siya miapirma. Ingon siya, gisugo ni Jesus, bunyag sa ngalan sa Amahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Mismo siya, Mr. Moderator, sa pagpangutana, miuyo na niya sa maong tema. Usawa na untay debate pag mahitabo kay angko naman. Excuse me, Moderator. Igamit niya Matthew 28:19 nga nagingon si Kristo, paglagaw ka mo, o niya ang muto o bunyagan, sa ngalan Amahan, sa ngalan sa Anak, sa ngalan sa Espiritu. Pangutana, masulti ba nimo kinsay ngalan sa Amahan, kinsay ngalan sa Anak, o kinsay ngalan sa Espiritu para muhaom ang imong pamaton? Alright, moderator's time. Ang pangutana sulod sa tema. So, unsay ngalan kay nakisgot ang ngalan o bautismo sa ngalan. So, sulod na siya sa tema. Kinahanglang tubagon sa affirmative ang pangutana sa negative. Yes. Unsa ang ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo? Ang ngalan ko mahisgot ang ngalan, ang Biblia nag-ingon nga ang Amahan ang iyang ngalan Yahweh. Ang Anak Hesukristo, dayon ang Espiritu Santo gitawag usab nga Paraklito. Kung ang imong gustong ipangutana ang ngalan, pero dili man ka na mo ang tema, kay ang tema nato pamatud-an nako nga ang bunyag gisugo ni Jesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug ako ring naproybahan. Mr. Dane, motong imong pangutana sunod na question. Moderator, dili buwag sa tema ang ako pangutana. Kaya ang Next question. Ako premise ko may. Kaya 1 minute man, formas pangutana. Kaya Ginoo nag-ingon man, bunyagi sila sa ngalan Amahan, ang ipabunyag ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Anak, ang ngalan sa Espiritu. Imong itubag, ang ngalan sa Amahan Yahweh, ang ngalan sa Anak Jesus, ang ngalan sa ang ngalan sa Espiritu Paraklito. Kay mao man ang imong gitubag sa pangutana. Asa man sa Biblia adunay apostoles, bisag usa na lang kabo nga namunyag sa ngalan ni Yahweh, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Paraklito. Kaya kung doon na kayo mabasa, pelde na ko. Pero wag kayo mabasa, muli na ko. Nawa. Objection, Mr. Moderator, naalagay sa atong rules na dili obligadong motubag sa pangutana nga wala sa subject matter. Ang atong subject matter, ang bunyag nga gisugo ni Jesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. O sa dinhi ko sa ako proposisyon, kay ako namang na-probe, kung tugutan nato ng iyang pangutana na wala taani sa saktong tema nga atong gipruibahan. So akong objection, Mr. Moderator, mangutana lang gud siya nga haom sa tema. Counter objection? Itubag niya ako pangutana. Sa iyang pagtubag, nigamit siya ang ngalan sa Amahan, Yahweh. Ang ngalan sa Anak, na mo ipagamit sa Ginoo ipagbunyag, Jesus. Ang ngalan sa Espiritu, Paraklito. Mao nangutana ko nimo Paul Alima, akong amigo, kay ngalan man di ay sa Amahan, o ngalan sa Anak, o ngalan sa Espiritu, ang ipagamit ibunyag sa mga tao, muto sa mga apostoles. Doon na kabay mabasa ang record, bisag usa na lang kamo, nga dunay apostoles nga nihaom sa imong pagtubag nga ningon ang ngalan sa Amahan Yahweh, ang ngalan sa Anak Jesus o ang Espiritu Paraklito. Kung duna tugani ko, kung na kay mubasa pildi ko, pero guwa muli na ko. Alright, moderator's time. Ganina sa affirmative stand, actually, kana nga pangutana gitubag na nadaan. Dungog man na. So karon pasok gyapon tubagapan ko ibalik lang tong ganina kay sa imong affirmative stand nadungog na ko na ngay mo na nagiunhan daan nga kung mangutan na siya na kay tubag. So itubag lang to. Tubagon na nimo kay follow up man na sa imong tubag. Ang tubagan na dili kinahanglang tubagon ang pangutana kay wa man gyud mo align sa tema. Ato mang mabayolin ding atong rules nga dili obligadong motubag sa mapangutana nga wala sa subject matter. So ang mahitabo unta nini tapuson ta ni ka debate mo ni atong debatehan ng specific nga ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kay ako obligasyon din pagprobar man
nga ang tinuod nga bunyag gisugo ni Hesus, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung ako nang dawaton nga pangutana, lihis na taan sa subject matter, o wa ta mosunod sa rules of debate. Okay, 6:46 ang time. So di na ito mabugos ang brother. Next question, lahing nga pangutana kay human naman ang objection na kuha naman na to. So klaro wa patubag ang pangutana. Objection, Mr. Moderator, naa diri nga dili pwede mo komentaryo. Direct question. Lahi pangutana. Next question. Lahi pangutana. Kay matud pa nimo layo rastima. Kay matud pa nimo ang ngalan sa Amahan Yahweh, ug kada nangutana ko nimo asa man dapita kanigamit ang mga apostoles sa ngalan ni Yahweh, kay karon man gyud ang ngalan sa Amahan Yahweh. Ngalan sa Anak Hesus, ngalan sa Espiritu Paraklito. Wa kay nabasa, wa kay natubag, ikaduha pangutana. Kay dili man kamudawat sa unang pangutana, diya ikaduha. Duna kabay nabasa. Nga mga apostoles namunya gamit ang Mateo 28:19. Nawa Tubag, kung ang mga apostoles nituman sa sugo ni Hesus, nunid na akong basahon. Kaya di man to supakiro itong apostoles, ikaw na may supakiro. Surod pa ko tanan. Moderator. Objection. Kay matod pa niya ang mga apostoles butan kayo. O matinumanon kayo ito. Maong nangutana kan mo, Mr. Paul Alima. Duna kabay mabasa bisag usala lang kabuk nga mga apostoles namunyag gigamit ang ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo para matuman ang Mateo 28:19. Nawa. Okay, moderator's time, wala diri sa rules ang sa mabutangan ato ning actually dapat unta na sa rules nga motubag usab categorical dayon naawala unya explain kung imong tubagon, okay? Nya wala man diri nabutang. So, ato ning punan, ikapulo, nga inig pangutana, oo, dili, naawala, tubagon na, unya explain ka 1 minute. Okay? So, mo ito yung pangutana niya. Ito pangutana, kay basin o dakwa. Hindi, umana, okay na, okay, makuwanta. Tubagon na ito niya, ako lang gikuha ng categorical para madungog na to o madungog sa mga naminaw. Para masakto yun ning estilo sa pagpangutana sa akong kaatbang, dapat mo abide siya sa role nga dili obligadong motubag sa mga pangutana nga wala sa subject matter. Ang among subject matter is ako iprobar nga ang tinuod nga bunyag gisugo ni Hesus bunyagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao man ang akong proposisyon. So kanang imong pangutana kung ako nang tubayan na duha na taan nga nangasayo gawa na magsubay sa atong role. Okay, na istorya na ni may mga objection. Counter objection to, Paul. Ang pangutana niya, simple kay by usa ka apostol na namunyag gamit ang Mateo 28 nga imo na siyang gilatag dayon ganina giunhan sad nimo nga kung mangutana siya mao niya kung tubag. So tubagon nimo naa o wala dayon explain nimo nga katong ganina imong tubag nga ang mga apostol mautan magha mosunod mo tay tubag okay na ta next question ta pareho og tubag naa wala explain. Itubag na lagi nako siya di man maminaw nga nunid na nakong i-prove kung ang mga apostoles gisugo buutan man tong nituman ang sugo Mateo 28:19 bunyagi man sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug miingon man si Hesus tudloi sila sa pagtuman sa tanang butang nga akong gisugo kaninyo. So ang mga apostoles bisan di nimo basahon na kay sila nagsunod sa sugo ni Hesus ang bunyag nga ilang gibunyag mo tong gisugo sa atong Ginoo Kristo kay di man to supakiro tong mga apostoles ikaw ra man ang nasupak-supak ka sugo sa Ginoo. Alright, acceptable ang imong tubag pero since naman tayo rules warningan ako kay wa man jud kadungog sa naa wala pwede man to ingnon nga wala pero i-explain so warning ka sa ang affirmative kay wa ko kadungog sa naa o wala okay basta acceptable na to yung explanation okay kay to since walay naa wala warning niya next question.
kinahanglan ang pangutana tubagon. Nag-ingon ka mga apostoles, buutan gyud kayo. Karon na pangutana kay buutan mga apostoles, ato makita gyud ang pagtuman para mapruiba nga buutan sila. Gigamit man yung Matthew 20:10 nga nag-ingon, bunyagi sila sa ngalan amahan anak espesyal to kay mao ray sugo ngadto sa apostoles. Masulti ba nimo suma may balita Biblia giun sa pagtuman sa mga apostoles? By the way, last question ni siya, niya last tubag. Mr. Cogtas, sa dihang namunyag sila, wag yun tayo mabasa ang ilang aktual ng pag-administer bunyagi sa ngalan ni Jesus lamang. Kanang aktual nga pag-administer sa bunyag, wag yun na mabasa both side, bisan akong ikawa na. Pero dito man ta sa sugo ni Kristo kay mo may atong topic. So akong naprobahan na sa akong topiko nga gisugo ni Jesus bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung sa aktual nga pag-administer, ang atong matubag diha kay ang mga apostoles matinumanon man sa sugo ni Kristo, mao to ang bunyag nga ilang nadawat. Ikaw kay supakiro man ka, bahala ka sa imong kinabuhi. Okay, so nindot kayo mga kaigsunan, higala. Moto ang first part, affirmative, o niya gisundang pangutana. So ngayon, karon atong paminawon ang negative kung unsay iyang gidala nga argumento. Kutsara o bulldozer. Atong paminawon si Brother DC. 10 minutes, Brother DC Cogtas. Salamat kay Brother Rian, no? Dinala ko sa pagtuman sa mga apostoles. Una, Matthew 28:19, dunay kasuguan kay pabuhat sa mga apostoles. Kung hinay niya ako sa usa. Kasi ko rin. O niya, tapos, sa mga buhat sa mga apostoles, ilabang gituman. Ilabang gituman. Atong tanaw giun sa pagtuman sa mga buhat sa mga apostoles. Sa buhat 2:38, gisgutan ni San Pedro ang sugo ni Kristo. May tungos bunya. Kaya kini mga apostoles dili man ni masayok. Ano man? Buhat 2:1-4. Sa adlaw sa Pentecost, oy adlaw nga si Pedro nga nagwali may tungos bautismo. Kanya, kung sabi ni sa Ginoo na sa Juan 14 o Juan 16, kunya kabot sa Espiritu. Ining Espiritu magapahinundom sa tanan akong mga isugo kani. Si Pedro nga di kamuwali, oy kamuha na muwali. Ano man? Puno sa Espiritu Santo. Tingos, mga tao, mga senyores, kung sa may among buhaton, pinmiro itong hisgot ni Pedro sa bunyag. Nasakitan ng mga tao, nagtubag si Pedro. Matag-usa ka ninyo maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Kristo aron mapasaylo ang inyong sala. Hambas Matthew 28:19, ham kayo kang ipagamit ni Kristo bunyag ngalan. Itubag ni Paul alimag nina ang ngalan sa Amahan Yahweh, ang ngalan sa Anak Jesus. Dapat doon ay records Biblia nga mahoom sa imong rason nga makita na to nga mga apostoles namunyag sa ngalan ni Yahweh, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Paraklito. Pero kung sa may gisugo usulti ni Pedro, ngalan lamang ni Jesus. Nga naman, ang buhat 4:12 ilang agi, wala naman laing ngalan. Terus pula 5 na ay laing ngalan Yahweh. Pero doon na ba records Biblia nga apostoles namunyag sa ngalan Yahweh? Wala. I-exalt sa pangalan nga Yahweh at Jesus o Paraklito. Gisundag na ko pangutana. Doon na ba kayo mabasa nga mga apostoles namunyag gamit ang Matthew 28:19. Tulo ka pangutana, wa gyud natubag nga insakto. Sige lagrason. Subakiro magud ka. Karon ato tan-aw ng mga apostoles. Ang mga apostoles bunyag 2:38 dili man bunyag gigamit Matthew 28:10 kay gisabot man nila agad sa Holy Spirit nga diha nila ngalan ni Jesus. Buhat 4:12 wala na ilay ngalan. Oto mga apostoles na bunyag. Niya unsa may gisulti ni San Pedro sa mga tao nga dili musunod sa iya. Nasa buhat
Buhat, Chis, paminaw po na 5. Buhat, Chis, 47, 48. Yengon pagsulti ni San Pedro. Sila nakadawa kung Espiritu. Kami usap. Do na ba'y kaninyo mubabag? Aron kining mga tawhana, bunyagan sa ngalan ni Jesus, niya, 10:5 mubabag. Si San Pablo, iwit nga apostol, iwit nga sulugon, ang bunyag nga iyang giwali, bunyag nga giwali ni San Pedro, dili bunyag ni Paul Alima. Usa may gisulti ni San Pablo. Lupad niya ito ba? Buhat 19:4-5. Ningo si San Pablo, kang kinsang bunyag na ninyong nadawat. Ningo siya, kang Juan. Si San Pablo ningon, ang bunyag ni Juan alang laman sa paghinulsol. Pero ang bunyag na ilang gigamit, o ang bunyag ni Pedro, o ang bunyag ni San Pablo, dilis po na 5, ningon siya, bunyagi sila sa ngalan ni Jesucristo. Duha na kapamaton. Ingon na Biblia, usa duha nga magkauyon. Tinod, si Paul Alima, bisan usa way nilaban. Si San Pablo nga iwit ka apostol sa Ginoo, unsang bunyag nga giwali. Buhat 19:4-5, ningon siya, bunyagi sila sa ngalan ni Jesucristo. Gibunyagan sila sa ngalan ni Kristo, wag gimingon. Gibunyagan sila sa ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Gibunyagan sila sa ngalan ni Yahweh, Jesus, Paraklito. Wa sila mo gamit na ang ilang giwali. Buhat 4:12, wala na dahil laing ngalan. O tong ngalan ni Jesus ang ilang gigamit agad sa Espiritu kaniya nila. Di man tumaksud ni Espiritu. Kaya kung si San Pedro namakak nito Espiritu sulod niya. Isa may namakakaroon. Si San Pablo Alima. Wa man makusara sa Espiritu. Lahi man tong apostoles kaya sa adlaw nga ni Jesus si San Pedro, bautismo, nagasinggit siya. Paginulsol ka mo papunyag sa ngalan ni Kristo Jesus aron mapasaylo mo sila. Isinggit ni Paul Alima. Wala. Ihimo pa yung leader si San Pedro. Basta ato pa San Pedro si parik ba sa inyong bunyag. Ito mao. Ya atong sundan. Buhat 10:47-48. Ningo sa San Pedro, do na ba'y kaninyo mubabang aron kini sila bunyagan sa ngalan ni Jesucristo. Si San Pablo mao gyapon. Og sila gibunyagan sa ngalan ni Jesucristo. Igamit sa buhat. Dunay na bunyagan nila ni Filipe kada buhat 16. Bunyag sa ngalan ni Kristo na sa buhat 8:12. Bunyag, ang problema lang sa ilang pagbunyag, katong nabunyagan, wala makadawat og Holy Spirit. Moto giadto nila Pedro, gipandungas kamot, og nadawat na ang Holy Spirit. Pero dili na isyo. Ako lagi tubag. Kadunay gibunyagan diha di Filipe sa ngalan ni Jesus. Pero wa makakunsa ng Espiritu Santo, motong giadto ni Pedro og gipandungas kamot, og nakadawat sa Espiritu. Pero wa na sila bunyagi ko sa boy. Ang gibunyaga ko sa biha, katong bunyag nga darawas sa mga tao. Buhat 19:4. Kang kinsang bunyag inodawat. Dengan ang mga tao, kang Juan, itubag si Pablo, ang bunyag ni Juan, alang lamang sa kapasayloan sa sala. Alang lamang sa naghinulsol sa ilang sala. Pero ang bunyag na ilang gigamit, sama ni San Pedro, bunyag nga kapasayloan sa sala, o magpasaylog sala, o magdawat kita sa Espiritu Santo. O na nga, insakto kayo mga apostoles, kang ipabunyag ni Jesus ang ngalan. Dili amahan, dili anak, dili Espiritu kay ngalan, bugurang amahan. Kung ikaw sugoon ka dito, dong pagpalit og bitsen, pag-abot mo sa dira, ingon mo sa dira, dong pagpalit og bitsen, di ka kasagpaos sa dira. Ang ipagamit ni Jesus, ngalan. Mo na gidikta sa Espiritu ngadto sa mga apostoles sa dihang nagwali sila sa buhat 2:1 ngadto sa 38. Pila ka mga tao gibunyagan diha. Yan ang adlaw 3,000 isang bunyag nga ilang gigamit, usang bunyag na klase gamit. Ngalan ni Jesucristo, 3,000 yan ang adlaw na bunyagan. Ang gisulti sa Pedro, 3,000 ang nadugang sa ilang pundok. Prueba. Buhat 10:47-48.
Doon na ba kanino mubawag? Kini mga tawhana, bunyagan sa ngalan ni Kristo Jesus, niya si Pablo Alima, si Aragosa. Si San Pablo, dili to pareha ni dito so ni San Pablo, Pablo to. Ang bunyag sa Pablo, pareha sa bunyag ni Pedro. O sila gibunyagan sa ngalan ni Jesus. Dili. Okay, napay 1 minute and 20 seconds nga gi-wave. Alright, mao ka to ang inyong nadungog mga higala na DC Bugtas nga naa sa negative side. Sa di pa ta mo padayon atong i-shout out dahil mga nasa live, no? Sila Rusby, okay? Sila Ayan J. Villarmia pala. Salamat sa inyong pagtanaw. Karon natong sundan sa 10 minutes nga cross-examination. I-cross-examine si Bro ni Bugtas kay Bro Paul Alima. Gikutlo nimo ang Buhat Kapitulo 8 versikulo 16 nga dunay wa makadawat sa Holy Spirit. Yes. Unsa man nga bunyag ilang